RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan ng malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatay ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagbawa ko. Lipay ako. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imunga nino. Listod ng papalikod ang baha. Paingon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Lando. Ginaingon, ang bana nga buutan, dili gid maayo nga budhian. Kay tagsararong panahona, nga dunay bana nga buutan. Kasagaran sa mga bana, laing gid babae malipay. Kay kuno ang asawa, way lami og sumuna. Busa, kinahanglan gyud nga panggaon ang bana nga buutan. Mao kini ang nitabo sa akong kinabuhi, nga dili nako mahimo mahikalimtan. Kasiksi ni mo dayo. Asa mo ka? Ha? Ay, kuandong. Mato ko sa syudad, magpalit ko ukay-ukay. Maad to magigag syudad na. Diya ka sa merkado, na may dagang mga ukay-ukay diha. Ito ko syudad palit. Uy, ang unsa man. Mulakaw naman ko. Di ka matarjak diha. Basig madugay pa kong uli ron. Tarjak ito na. Ah, inag-abot na ni mo day. Ay lang pagdugay dito, good. Nahala, uy. Sige, harisa ko. Nagduda ko sa lakaw ni akong asawa na. Nagduda na gyud ko. Mao ba? Nagduda kang may laing laki mong asawa do? Opa. Kay mukalit lang og lakaw nga siksi kaayo. Unya, umot kaayo. Unya, di usa ka bag-o siyang naabot kay kang milakaw nga akong giturjak. Nakasimot man ko og laing baho sa iya pa. Bahong hinaplot ang iya. So hinaplot ha? Hinaplot gud kanang baho nga gikan siyang giturjak og laki. Mao ba niya? Wani mo siya sudyai eh. Balik na bata ka lag morning. Kalain sa daanang may kabit ang atong asawa eh. Pwede din ang asawa ni mo. Naglakaw niya. Sonde o asa paingon. Mahadlok magugong nga masakpan ako siya pa. Basin mapanglimutan ko makapatay na noon kong tao. Ayaw sa dana. Pati na mo patay kang tao do. Kung masakpan ni mo sa akto, mga nagduwag kayo, buwagi lang. Ayaw lang siyang patiana lang. Mahal mo gud ako si Sonia pa. Busa manghinaot lang ko nga dili tinuod akong pagduda nga may kabit siya. Ana lang. Ako ba ni mo, nagduda ka? Ako ba ay magumtambag? Pangabit sa mo. Or patas mo no? May gumtambag. Mauwa kong mga bit pa, oy. Igo-igo rin nguning kadakpon sa kuwagod. Para nako, kanang laki nga mga bit, may nasa dako og bunal. Sus, kinitawng ako pa. Igo-igo taw niya kuha.
Igo, pangita sa di mo. Lagi? Pangitag babae nga gamay do. Kana bang cute ba? Ha? Ay, pangitag babae nga dako. Pangitag ka ng babae nga gamay ra. Ay, di lang ko po ay. Maubo lagi ko. Nakakwang basta ni mo tambag ka rin noon. Maayo ni mong buhaton, sopa ka. Bahala ka sa buhay, tao ni mo Landoy. Ay, hapon naman lang. Huwag yung mabutong kong asawa da. Uy, palibak eh. Sika na nagpadong din sa bahay. Nagdag usa ka plastic nga bag nga may suod nga ukay-ukay. Mao ba? Nalangay ka kay dito kasi mong amiga. Ay, dong, uy. Da, nagkalingaw agad mig tabi, dong. Og nasab ko'y gipalit nga newspaper ay. Mubasa ta og unsay balita ron. Day, tanas kwarto na. Di ganahan ko. Oh, ma ba? Sige dong, tanas kwarto. Kay magbasa sa kong balita. Ay, sakniya doon. Wala. Balita. Doon. Maniho lang dong ha. Kay magbasa sa ko anig tiwas aning newspaper. Uday. Ano mo, day? Balita. Usa ka drug pusher. Gitukhang sa pulis. Day. Uy, kakuyaw. Nagyo sa panahon doon. Karon na, day. Karon na. Ipasudan ako akong mayod, day. Uy, pa. Nadya pailain ay. Balita. Usa ka ba nagtiyaan sa asawa? Kaya iyang bana kamay og buhi. Ang iyang asawa na nga og dako ang buhi. Ikaw lang sa bana. Mauwi di ay na, no? Biyaan di ay, no? Gawasan ako, day. Oh, ha? Mana ka? Ugay ko na magbasa diri. Mana ko, day. Ay, mao ba? Mao ding basa-basa na akong pusod. Ay, palag na kong trapo, anak, be. Tiwas akong basa. Balita. Usa kami na tayo milaya sa minteryo kay Mingaw ko, no? Anak, Dede, mayo lang do. Nakig-six kasi yung asawa niya. Basta-basa lang ang newspaper. Nanggaw ng tao na eh. Wala kong makawayo Natay pa yung layas interior. Imingaw, hanggaw. Ay, wala kong makawayo nini pa. Nagdudang ko nga may kabit siya. Unya yang ikabit og dako kay bunal. Nya. Nga ako, panihaloy naman lang. Silan kayo natin ka pangita. Sige, muha ka ng huot-huot. Panggol mga tabaga di magkapatuo. Ang yang gigagaw nga si Krista, pa. Basin may kasayuran siya nga nagbinuang nga kong asawa. Makikita mo, Krista, pa. Ay. Klaro na kayo nang may kabit yung asawa. Busa, pangabit, sad. O kanang yung igagaw sa Krista mo na kabita. Klaro man kayong wapa nakatilaw langit do. Berhen pa na, ha? Sige, kabita do lang do. Unsa? May kabit yun nga kong asawa si Sonia at Krista. Ugaw lang to, uy. Ug ako'y naluoy ni mo. Kagwapo ni mo, unya mga bit siya. Ako pa nahimo ni mong asawa, no? Digyog ko, mangitaglain. Kinsa ang iyang kabit. Nakaila ka ba, Krista? Nakaila ka ayo ko. Hasta ka, nakaila ka. Suoda na ni mo nga maong lalaki. Naghimo iyang kabit. Kinsa lagi? Kinsa ang gikabit sa kong asawa? Kinsa, Krista?
Unsa? Si Pari Ilyong ang gikabit ni Sonia? Ugaw, si Ilyong. Kadako ra ba taon ang Ilyong, uy? Kung ako'y babae, dili gyud ko anang mga lalaki nga dako, uy. Ang akong gusto kanang lalaki nga igo-igo lang ang gidakon sa iya. Dili ko nang dako, uy. Kay mabunog ta. Si Pari Ilyong di ay ang gikabit. Kalagot. Kita ra ba ko sa iya? Sa ikang Pari Ilyong? Tako kay naog bunal, uy. Jesus, Maria Josep. Di gidin taon ko anang dako, uy. Gamay man ko kong babay. Di ang gusto nako kanang igo-igo ra. Mao di ay nga si Ilyong ay ang gikabit. Kay gusto siya og dako. Ining ako, igo-igo ra mo taon ning gidakon ani. Kana. Mao na akong gusto, gaw. Kanang igo-igo ra ang gidakon. Oh, mao ba gaw? Gaw. Pagidaan ko nga ang mga lakaw ni Sonia. Padidaan ko siya gikan karon gaw. Mga hayop! Mga traidor! Ngano nakabuhat kami ni Nako Sonia? Uy, pre. Ngano man? Pre. Pasahilo taon ko tong lando. Kailo? Sige, patya ko. Kay nakasala ako. Hasta ko, pre. Patya ko, pre. Pamatya ming duha. O dawato na mo among kamatayon. Patya ming duha. Hilam! Sonia, pre. Patya. Hilam! Pamurol, pre! Kada ko pwede magbunaloy ng mga lakaw, eh! Dili ko mo patay og tao! Kalipay man kanyang duha ang inyong relasyon. Pues, ihatag ko yung duha ang inyong kagawasan! Dong, huwat sa dong. Pasalua taon ko dong lando. Aba, dili na Pre. mabakoy ang tanan. Pre. Ugaw na ko. Pre. Salua taon, Ugaw na pre. ko Pasalua. pag-asawa. Saylo? Salua taon, pre. Pasalua, pre. Saylo? Pamurol lagi, pre! Tagyog ba ng ang imo, eh? Ugikan karon, Sonia. Buwag na ta! Oh? Kay ako, mangita na sa uglang ipuli na mo! Maayo kay wa ka mo patay tao. Nagpasalamat kita ko pa. Kaya wa masudli og panuway ang akong utok. Atong higayon nga nakton ako silang nagduwa og kayo. Sige lang. Okay ra na. Manghipos na lang. Asa maron siya ron, ha? Asa imong asawa? Nanghihipos na siya mga bisti. Mayo. Ipapahipos na. Nilayas na. Nilayas na. Ug ako, atuon ko yung gigagaw nga si Krista. Panguyaban ko siya. Sus, kananos. Kay mura og may pagtanaw sa nato si Krista. Sus, induta naman ng Kristadong. Kung bati ka na, gamay nga babae niya, virgin pag sa tanaw na ko. Ay, sige. Panguyabin ng bayhana. Siya ipulis yung asawa. Tinuod na ni Krista. Gisugot na ko nimo. Ugaw, Lando. Aw, maglando na lang ko nimo, uy. O, Lando. Gisugot na tika. Kaya naluoy ko nimo nga gibinuangan na ka sa ako igagaw. Salamat kay Krista. Ug manghinaot ko nga dili ka pareha og kinaiya si mga gagaw nga mangita og languyab. Dili ka na Laki. mahitabo. Lando, dili ka na mahitabo. Dili. Magbinuutan ko uban nimo. Okay ba nimo nga dadon ka sa bahay? O ba? Sige, tana. Mukuyo ko nimo. Dad ako sa inyo, Lando. Krista. Sige pa. Ikaw ang gusto mo kapag. Karon ni ana dahil ipasud ko na ang mayor
Sakit tayo. Kamay na to. Unsa? Mabdos na kaday, Krista? O, Lando. Mabdos ako. Nagbunga na gid ang atong gugma. Salamat ha nga. Nagbinuutang na ko, day. Ako'y babae nga dili makamaong manglimbong. Okay naman sad nga ing ana ang gidakon sa imo good. Busa dili ti kabudhian. Dili, Lando. Salamat, day. Salamat sa imong gugma day nako. Dagang salamat. Buutan kayo si Krista. Duha na yung among anak karon. Og happy kayo ko. Kay si Krista, kontento naman sa agidakon sa kuha. O katumang kasama ang kaagi ni Lando, dinhining tulumanon. What's the style? Kontento ras gidakon style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.